ayo sa Diyos kining kalibutan. Gihatagan ka sa tanan mong gikinahanglan, kay bilinon kas mga mata sa imong makubuhat. Ibuhat ka sumala sa dagway kinaiyaniya. Kay gihigog makaayo sa Dios kining kalibutan ta, mao nga iyang gipadala ang buktong niyang anak. Kay ang kinsa nga muto kaniya di gayud mamatay ug maangkon niya. Ang kinabuhing dayon kini ang hagit sa kinabuhing Kristiyano. Anong tang atong krus nga walay reklamo, kay pinaagi ni ini mamahimo tang tiunay mga anak sa mahigugmaon tang amahan. Kay gigugma kaayo sa Dios kining kalibutan ta, mao nga iyang gipadala ang buktong niyang anak. Kay ang kinsa nga muto kaniya di gayud mamatay.